ang ikaduhang box nga ipadala Ate Josephine gikan sa Texas. Salamat ka Ate Josephine sa first box pa lamang. Grabe na gud namang lipad sa tanan sa mga sud nga katoy mong ipadati. Grabe gud. Salamat ka Ate Josephine. So kari guys, karang ikaduha ka box Na ABC. gikan ni ate amo na nga abrihan. So excited na mo mi sa mga sud ani ti. Lagi no ko. So tanan sa iyo pindi nga kadugazon pero makakita pud mo kay kami grabe jud na mo excited ra. Salamat sa ning kinkin. Amo na iyo pinza guys. Ay kun ko mga kuyas. Kaya hindi ko silyo. Sabi ka na ikot si Luby, ano sabi? Tapos ang ako Karin tawa abring mo na. Ini dari. Guys, amo nang hiwaon karing ito mga scotch tape. Man kadu. Awa ka doon. Sapaw mo na. Nubli. Yan na guys. Okay. Sama, hinay maha. Sama di mo ka maghapit na ba? Sama ko eh. Sibog sa dabi, sibog sa dabi, sibog sa dabi. Sibog dai. Guys, amang gigamitan kutsilyo kay di daog sa mong power og gigunting. Kadaog ka paggunting. Paggunting. Wala pagani wala kadu. Na, ginuko sige dani. Excited. Grabe tera gahiya ka zo. Magisi. Hala. Tibo saya. Tibo sa. Matabang. Gahiya. Uy. Kada pa. Dito dali hain ang kutsilyo guys. Ibang doon. Tesa. Sigo sa mo. Tibaan sila guys, tibaan. Tunga doon Dakong. Why? Tunga doon first box wala mo naglalagay na ng kuana guys. Oh my God. Ari ko. Sabi sa kin po. Tumingin. Tumingin. Dito sa mo dito. Ari ko ma. Sibo. Kadayan. Ari ko ma. Okay. One. Guys. One. Isa. 1, 2, 3, go! Hala, dana guys. Ikaduhang box. Hala, teka. What's this? 1, 2, 3. Isang tanawon. Wow, what's this? Abul. Ay, hapin. Wow, diyan Hapin. hapin. Hapin ma. Yeah, kutsun. Hapin. Hapin. Tayo pang hapin. Okay. Yun. Yeah. Kami na sa guys, unting tugnaw. Sige. Puti man. Ah, malaghan na siya. Sarang nakuha na siya sa kuwan. Dari. Okay. Tara guys, may ibutang dari. Nanatin, open na mo. Tatari. Hala, ang sani. Guys, era po, bigaring puti. Edi hapin. Dali. Hala. Abul. Wow. Mura lagi tuon niya mo. Ha? Abul. Magkani pang habu. Tingtugnaw mo na tayo pang habu. Ayan na. Narati. Ada apa dyan? Ala, hinagod sa mani. Ala. Ala. Wala na ko siya may Wow. Di na guys. Narati. Halati. Itong birthday day. Hala, grabe. May birthday yun ba? Yapod. Hala, day. Na imong pangkuan. Hala, uy. Titoy. Wow, nagka-cute ka, Azu. Dari, Kim. Suot ni Kim. Suot ni Kim, guys. Siya suot. Para ka nice ka, Kim. Dari, Kim. Makakim-kim ko lang eh. Nakainday natin. Wala. Darati, lagi na mo ko. Hala, dana sigo ka yung Kim. Dato day. Hala, patang naman sa ati. Sayo TikTok. Dali, sayo sa TikTok. Tut. Grabing siksiha ka yung Kim te. Hala, grabing siksiha sa mong prinsesa. Uy. Wow. Dapat isa. Kuan mo na. Wow, isukod day. Wow, ang kanais ta, Azu. Salamat ka, Azu, te. Yehey, ang kanais ka, Azu, kanina. Hala, grabe si Kim. Murang prinsesa si Kim dari ba? Ikasal. Ikasal mo kung to. Kaya isuot ko rin, day. Kasal mo kunot day. Kasal ko nun niya, guys. Nasa naman na. Wow. Kasal ka diha. Paskwila pa ka. Isa pa diyan. O, diyan na. Wow, grabe. Saktuha doon, day. Ini-school ni mo. Na kay mga masuot. Wow, diyan na. Tubang to. Minsan magkakati. Salamat. Thank you. Salamat ka, Zo, ate. Diyan na, guys. Woo, walang nice ka, Zo. Natanaw kasan, day. Hukasan kita ipadaplin. Ito, balik. Bangin naman ko na. Ha? Kaliba. So guys, mana ipalaklin ako ni Kim. Tari, sa ngaring kulingan. Wow! This is the jacket. Wow, jacket. Hana. Ay, daghan, niya. Wow, mabitay sa bag. Sakto ni kasi mga bag kuyas mo. Wow. Okay, guys, taring awon, ugon sa ni sudan niya. Ugon sa danay kuan. Hala, ginoo ko. Grabe mga pinaskuhan atin na mo. Te, grabe kasi mga pinaskuhan. The best.
Hala, naman ko. Kasa, nakashield pa, di. M agnan. Taghanya M. So, M, mean to say medium. Ha? Come. Okay, yan na guys. Wow. Uy, hala, ginuko. Hala, tirno. Hala, tirno, sisa. Duha? Tirno. Hala. Pay ni. Hala, ginuko. Naghana man, ti. Pay na. Naghana, dahil lagi pang bugto. Lagi pang bugto, kaya makita natin. Makita pa ninyo guys. Masada ni. Wow. Woo. Hindi kumabit. Liging. Yeah. Aduh. Hala guys. Ada bay Yeah. cute. Nasa. Wow, di na guys. Yeah. Isa. Jacket na pares na sa Duha. Ada pa. Tulo. Tapos, short. Lupat. Yehey. Rabi turno. Selamat ka Zote. Selamat ka Zote. Wow, dapat ka buok. Dapat zaman. T-shirt na ay. Murag sando. Dada pa yung short. Wow, grabe. Super. Grabe Zote. Thank you so much ka Zote. Hala, bisa ka rin katong na. 1, 2, 3. Hala, puti-puti. Hala. Ano pa sus kaming pasi? Wow, di na. Tulo day kabuok ni. Kung kim-kim niya. Tulo ka buok na. Wow, salamat ka Zote. Ojud. Wow, unsa man kang ate Josephine? Salamat. Thank you so much, te. Dami mo. Wow, imong iso? Ate iso ube. So ni Kim guys, kaya man ning ikuan ni. Oh, grabe Kim. Uy, daghan na say masuo nga mga kuan ni. Pwede ni pag-school, simba. Datang ipangkuan ni birthday. Saan sa Kim? Unicorn, favorite nga kuan ni Kim. May payan si Tara, Inday. tara. Queen, payan. Wow, very nice. Wow, orang cute ka Zote. Mga mo prinsesang kamatoy. Wow. Okay. Yes. Yes, dari ka day. Makita ka rin sa mga kuan. Okay. Ga. Ay kuan. Hala, di bag. Naku, bag. Malaking balag. Wow. Hala. Hala, ginaw ko. Isa. Hala, grabe. Nanapit na yung This. Bag. Hala, grabe. Wow, super. Grabe ti. Organize ka, Azu. Oh, tanaw guys. Lag ako. Organize ka, Azu. Lag ako. Basta natanawon guys. Ugun say sud ni. Basta kay ko na ni hari guys. Hari para kami guys. Ara tanawon sa say sud. Wow, variety pack. Isa, tepak sa nitong tangan muna. What's this? Wow, pantalon! Look, ko, hilig na ba sa ko pantalon? Parang ganyan. Yeah, thank you, te. Salamat sa nagskuhan. Napa? Large. Zada pa, good! Hala, isa ni, muli pa. Di mo na, uy. Ano ni? Naizab-zab guys, kaya na yung mga puti na ah. Kung na yung puti-puti ang hanikat ni. Sige na, yan na guys. Wow, salamat ka, Zote. What's this? Hala. Wow! Dress! Hala, raka nice ka, Azu! Wow, terno ba, Zud? Halate, salamat, eh. Ako'y pang simba. Thank you. Wow, ka cute. Nanapog ko yung passion show, guys. Salamat, eh. Wow, very nice ka, Azu. Sakari. Pareha latakin. Wow, sa Nina. Cek mo. Wow, wow. Yay! Yan na po, Rubik's! Kasakan, basig na pa isa doon, sumugilog. Hala, ay pa doon sa, ay pa. Wow! Salamat, grabe sa akin. Naghanap ka yung dress. Salamat ka, Zuti. Hala, thank you so much ka, Zuti. Wow, dahil natin nag-ilag na sila sa Rubik's. Kung kunit, basig na pa isa na Rubik's na na. Kaya sa nina nila, Adidas. Wow. Wait, saan? Apa? Wala. What's this? Ay, raincoat. Raincoat siya guys na. Raincoat. Raincoat na. Raincoat na ikalo. Dati. Nice na raincoat. Wow, super. Diyan ka na yung babasa at magbalhin taguan. Baka. Large. Sanay na rin. Dapat dud guys. Hala, orang ka nice ka dun. Hala, polo shirt. Ako na yung mapadir. Ito nang tatay. Polo shirt, ya. Wow, Hindu. Nice na daw. Simbahay. Hala, diyan ka naghanang ipok.
Ipok! Dua ka buok, ipok pa! Di mo short! Thank you so much, Tina. Brand new pa sila, Adjo. Paris mo na ako. Wala, gano'n ko. Ya. Ang kuya, sakto ni Kuya Gail. Sakto na mo Kuya Gail. Bumiti, di mo na. Hala, gano'n ko na yun si Kim Kim. Hindi na guys, hala, gano'n ko. Hala, naghanap ka Kim Kim. Uy, isa, duha, tulo, hala, grabe, ti. Anong naghanap ka, Adjo? Di sayang nga ako. Nagkahimos. Wow, guniti na. Kaya pa Jud. Hala, gano'n ko mga short, mga brand new ka, Adjo, na pa si hangir. Lamat ka, Adjo, ti Josephine. Ito yung mga whole dress. Wow. Di na dyan tama marito mga sanay na dahil nag-school ni mo. Nanay magamit si Kim Kim. Nanay pang tiktok si Kim Kim. Liya, doon kasayal. Rinbo-rinbo ka rin dahil kuan. Lapit na yung pagkatingin. O, kari ko rin sa ganahan di ah. Puro lindot ng gulis dyan dahil. Wow, salamat ka, Jote. Grabe dyan. Ha? Sagira na. Diyan na guys. Sabiti. Kalaghan na ka, Jo. Dahil lagi ni... Sabi mga pinaskuhan ni ate naman. Hala, di pa saday. Hala, di pa saday. Cute. May boots. Hala, may boots. Kabuya yan si Japaran. Di ni butas, boots ni. Boots na. Isuot ni mo, isuot. Suot Kim Kim lang, pasuot. Pasuot Kim Kim ya. Isuot. Balik na suot. Wow, din na. Sana ato sa lipat pinday. Sana kay. Para isuot sa tay. Dapat dyan! Hala, ginaw ko! Naghanap ka, Jo! Sayal! Hala, dapat dyan! Hala, ginaw ko! Hala, grabe tayo! Naghanap mo sa nina, day! Wow! Thank you so much, Kajuti! Yan, dapat dyan! Hala, naghanap ka sa mga sayal ni Kim Kim! Hala, dapat dyan! Dapat dyan! Ginaw ko, day! Hala! Sakto, hapitan na kani masuunan ng Kim Kim! Nice ka sa pulor! Lagi, harang ka nice ka sa pulor! Hala! Allah ka nice day. Ano ka na nag-dress day? Ha? Hindi na ka nag-dress pa ka rin isa. Yan na. Naghanap ka suka Kim Kim guys. Ya. Ay prati na rin. Mga brand new pa dyan tanan. Salamat ka Zote. Hala, di pa dyan. Ginaw ko na pa dyan yung whole dress ni Kim Kim. Wow. Salamat ka Zote. Wow. Di uy, sakto rin uy. Taisot ni mo. Taisot ni mo. Isang Kim Kim guys. Isang ilisan. Hala, grabe. Palipad ng Kim Kim. Uy, dari ka Kim. Dari ka, anak. Wow guys, grabe. Super duper kasi ang mga kuang ate. Gipada nga mga pinaskuhan. Advance na lang mag-open guys. Kaya nang sa Zoom anong kabut. Rumana na yung mga pinaskuhan. Gikan ni ate Josephine guys. Wow, super. De? Tuman. Wow, ang cute naman yan. Oh, grabe ka himas. Wow, sus, ginaw ko. Ya, dana po guys. Dana po. Laday, dia pa day. Wow. Kim, dana Kim. Wow, orang ko sexy. Sexy baby. Ha? Sana na sa ko ng kibul mo. Dana po. Hala, grabe ni. Wow. Dia po hala. Wow, dia po day na natay pang lakaw-lakaw nga jacket. Hala. Hala. Wow, ano pa dyan ka-cute? Nada pa dyan? Hala, nada ka-cute! Nada pa dyan? Hala kayo! Hala ka t-shirt mo! Wow! Hala kayo! Dapat! Yay! Salamat ka, Zupi! Dapat dyan! Hala, t-shirt! Dapat! Hala, tayo nung ito sayal! Haniri ah! Nada pa guys! Hala, salamat ka, Zupi di ah! Jacket! Dapat dyan! Hala, na t-shirt! Hala, dapat dyan guys! Hala, grabe, Kim Kim, Merhana. Oh, hanga ni! Uy, hanga ka dapat ya! Nag-iliya dapat! Hala, ginagawa sa nas Kim Kim! Salamat ka, Adjo! Dapat di! Di ah! Ano ka buhok? Dapat guys, kay Kim Kim! Hala, grabe naghanap ka Kim Kim te! Sa ibutang dari te! Kalantangan guys, is brand new dyan si sa tanan guys! Kung ate! Napayaha po di ah! Nakabuok! Wow, kay Bajo sa piganahan ko maingan ni. Kay Igang man mong ganahan ko ingani guys. Salamat. Hot sila. Hindi po kay Kim Kim. Wow, warang siksihan Kim Kim uy. Ma, TikTok na ma. Mali TikTok ko nung Kim Kim te di ah. Kim Kim gani Kim. Di apa, hala ginuko, daghana. Wow, di na Kim. Wow. Wow, ihe. Daghana ka jud. Di na ko guys, di na ko magproblema
Sali nang Kim Kim ay nag-eskwela kay grabing daghan na gipadang ate. Hala, na nasabok. Hala, ang sama ni. O, day guys, nga naputi. Powder. Powder na kuha, nabuslot. Kaya mas iparaplinti ka nabuslot agi sa kakuas powder. Sagdara, kaya maukira mataktak lang nato. Darating, masali na Kim Kim. Naghanan na kasanina, di na taong problema. Darating, masali na Inday di ah. Salamat ka, Zu. Thank you, te. Naputi-puti naman mo agtang. Wala nang wait lady dahil. Sakari, taring tanawon. What's this? Wow, parang ka nice. Nansa na puti-puti guys kay kadiada rin ah. Sani? Pamit han ni. Di puti si Zagis na. Nabuntag. Nabuslot si Zari ha. Meron na. Daw namin siya daw. Wow. Wala na guys. Pajama. Dar na ito na to. Panza. Pa, ito na ng tangan. Hala na pa isa din ang Inday. Hala, reasa ng Kim Kim. Wow, sakto na dyan ng Kim Kim te. Wow, di ay t-shirt. Kinsa man ni t-shirt. Hala, kapapa. Wow, grabe. Apa? Apa, ang sama ni. Oh my God. Wow, what's this? Hala. Hala, dyan na tani upin. Laban na. Isa na ni, variety pack. May nga ni sagsud guys. Cookies. Wow. Cookies na. Mamakaon. Cookies. Oh, datoy butang sa bikaw. Datoy butang sa anak din. Dahil puti-puti guys ka na buslot lagi tong katong day isa. Sa kapatid. Pa. Wala Kim, nilagay nga ni Ate Kim. Wow, wow. Thank you, Tim. Pinakadaog. Wow. Unsa ka ate, grabe sa ka-jar man din ang konti di ah. Sa jar nga biscuit. Wala nang i-open ron. Then na, grabe na ka Zo, isa ka bulan nga anang kuan. Hala. What's this? Wow. Raincoat sa mga kuyas. Sabi ka na nga kuan, may mga puti-puti. Wow, mga raincoat. Mga raincoat guys, yeah. Nakabuok color purple. Thank you, te. Yeah. Ja. Napod. Ay, puti-puti lagi si Sakay na. Kuan. Hala. Dress. Full dress. Te, Delphi. Ano, puti lagi si Zak. Nabungkag na katong kuan. Nindot si Zak Azu guys. Ang kanay sa Azu. Nahanap yung mga tag. Dati. Wow. Salamat ka, Juti. Na guys, ingani. Kauban ni Zan ingani. Sani, kumit bleach. Ay, bleach dahil ni. Uy, kuan si Zak guys. Bleach na ano. Kuan, nabungkag agisa. Mo ni na puti-puti si Zak. Ito ni padaplindari. Bleach ka na ba nga? Powder man ni. Namuti-puti isa sa dari sunod kay. Kasana arang paan, mataling tangan. Hala. Bintol. Hala. Bago mangyaran ta. Nakakasi ba guys? Yeah. Sidlanan sa mga sanina. Sakto ni Kim, itong sidlan sa mga sanina Kim. Yeah, nakakasumbag. Ay isa danig mo mga gamit Kim. Pwede pa si Inday na isahad. Wow. Nakakazu. Masud ka na nung nasudit. Nabutangi. Ito ni sila si mga gamit. Mana tagkuan. Grabe guys, ano nakakazug kuan? Nakakazug bag. Na, sila na yung mga gamit. Yan pa guys, hala! Tadan. Kuan ay. Puti-puti lagi sa guys, nabuslot magatong kuan. Ya. Nindot ka nga polo shirt. Polo shirt. Wow. Small. Dapat zut. Dapat. Hala guys. Ano na ka ng sausage? Wow. Kaya ng sausage. Tara. Ito. Kalate. Dinalo na to. Dapat. Itong Hershey's syrup. Anong dako? Nakakazug. Kukuha natin sa ice cream. Dapat zut. Top ramen. Wakon. Guys, yeah. Top ramen. Chicken and beef. Chicken. Yes. Dapat. Anong asin. Asin guys, salt. Darate. Ang panapin na tubi. Da. Uy, munggos! Naka itong munggos. Ha? Mungs bean. Mungs beans. Wow, at aning isa ko. Iba nga tukin. Wow. Dadapoy. Kani, classic roast. Coffee, instant coffee. Guys, kani sama ni Za. Sintral. Anang di garlic powder. Napa man? Zakaripod, black pepper, corn. Black pepper corns. Paminta.
paminta o gapay, garlic, butoy butangkin. So sakto ta din siya guys. Sakto ta din siya guys. Ang mga sudan is pang handa pang Pasko. So kanite, bottom ni December ning mga kuan na. So nami handa pang Pasko ti. Mira guys, yan nalumping ag kuan. Creamer, mo sa isa ko sa kape. Nalumping siya taglama kay. Importante ag sud. Day sabon. Wow, day sabon ti. Yeah. Irish Spring nga sabon, isa ka box. So ibatang di. So ibatangkin. Dada pa. What's this? Campbell tomato soup. Subiri nga. Kuan kanang naay. Para bang uy, saingan dere kanang naay. Kamatis. Dera, ito. Manja. What's this? Ano? Ay, sugar. Matura na. Imperial sugar. Sugar na. Kadi ay Hans pasta sauce. Sugar. Yan pa. Agwang kilo man siguro ni kada sa no. Sakto din. Kasi sa mga puti-puti kaysa manggipang papaan kay nay isa da ni nga nakuan nga nabuslot. So na, mga sugar. Tapos pasta Hans pasta sauce. Sapad. Ya, guliti ito ibutang. Di man ikabuk, mo ni guys pang spaghetti hay. Sakto na dyan handa sa Pasko New Year. Uy, dinapod. Uy, hindi anahan. Wow. Yan na. Lami ni si Daday. Uy, macaroni cheese. Wow, macaroni elbow. Wow. Tani nga, kuan, naghanta na ni mahimo ni kuan. Sa Pasko. Yan na guys, alaga na pang handas Pasko. Oh, gutot bi. Kitang ito bi. Uy, gulay. Ang mga, ano ni? Yan na guys, ang mga kuan. Wow, naghanap ka dong batong. Naghanap ka dong sidling. Ya, datangkin. Ada peuy, paminta nga durog. Gabiti, kaso. Thank you, te. Bisa. Di pa. Da pa. Macaroni elbow, ibutang na tukin. Jadi pang kuanay, pang spaghetti kay. Dapod. Hala, des pang spaghetti hay. 1, 2, 3, 4. Nagana ka to guys, pang spaghetti hay. Kuan ni ate, dapat ibutang na tukin. So, na namin panghanda guys, may ka-December. September pa man doon, kita October, November, December, hapit na. Isa pa. May isa, sani? Pinaghahantit tok ma. Tutut merit ko. Sani? Imperial sugar. Sugar guys, ya. Sugar. Yehey. Atukit para plingkin. Ato ipatong ana guys. Na. Kinakaiwan ni Peligjas Merkado pa dyan. Sakto mo gamit ato na. Ulon. Narapay mga habaw. Patrilan. Nagana dyan na malipay. Wow. Pagkahabaw. Dahil upat ganina plus upat ni 8. So nako mga pang... Kani guys, mga habaw na ako pagtagaan na ni. So nagsabot na sa ating na nami pang hatagan na ni mga habula. Salamat ka doon, Ate Josephine. Yan pa. Napay piercing na bilin ma. Dahil ko. Kuan. Kari dahil mga kuan guys. Gangot. Gangot guys ya. Nakaputi-puti kada lagi na buntag. Oh, muna na guys. Yan na. Yeah, ang mga sudyas ay nabuntag ng isa ka kuan. May padang atin na luso. O taring may isa. Muna dyan mga puti. Taring isa mo na buslot ya. Dada na guys. Anong kulingan na yung bag. Taring iko ang ati. Ay kulingan. Meron ka na. Wow. Bakit ko na magpuila ma? Bag ni para panglaag. Ang kulingan. Ang isa mga sudan ni. Sa mga sudan ni. Uy, day papel. Ay, papel. Kuan guys, ang paburot. Paburot. Brand new nga bago na. Wow. Brand new ka itong abag, guys. Maligdag ka ng kuantin na room. Desiga mo. Ayan. Ma. Dapod. Wow. Dapod. Dito ka na nakaso di ah. Nanagduwi nga ng kim-kim. Okay. Wow, wala ka nice kaso guys. Ang parangtangan. Wow, wala ka nice. Very nice kaso. Brand new kaso guys. Bag. Ito ang ate. Salamat ka aso te. Grabe guys, brand new good tanan. Salamat sa kaso te. Yan na guys, ano na ang kuan. Wow, nanas ko ikuan te. Mga bag. So mong lakaw-lakaw ko na ko ipang salib ay dala sa tang lujo. Yan na te. Salamat ka aso te. Ang ka nice ka aso te ah. Simba na ni mo ma? Ha? Simba na ni mo? Yan na. Sila ka Dati, dana agsud sa ikaduhang box guys dia. Ana mga sanina. Mostly ang mga sanina dani. Daghan dani sanina kakimkim mga brand new sanina. Salamat ka Ate Josephine.
Daday Rubik's ni kuya nila. Puli-puli naman magduwas kuya Kinkin ha. Pag masakot. Ayan. Daday guys, ako naghana. Nagmasud sa ikaduha nga box. Daday katong panghandas Pasko. Panghandas New Year. Niya na guys, aron dyan. Naghana kaso. Daday pa ang mga biskuit ni Kim. Ha? Biskuit sa mga kuyas. Yay! Arang lipaza ka sa mga bata. Wow, grabe. Super. Grabe te, ang naghana kaso. Grabe naghana. Dapat dahil yung imong boots. Akong boots mo dahil itong isa. Ayan. Wow, parang ka-cute. So, dahil tanong Kim. Suot lang, suot. Dari, pikas. Isa nila. Okay. Okay, suot ni Kim guys. Pikas dahil. Wow, parang Kanding na. Wow. Mawan, pangit. Asa? Kanding. Di, panglaag ni. Panglaag ni mo. Wow, parang kaangadan si Kim guys. Tanawa. Wow. Chef, grabe ka. Chef, grabe ka. Wow, ang ngayon ka, Adzo. Wow, sana all. Wow, grabe. Magka-cute ka itong bibi. Nadala kaya naghanan din sa sanina guys. Hindi na ko mga problema na nag-iswilang Kim. Kaya di anay daghang sanina nga. Ipadara natin Josephine. So, ano po problema. Di ako mapalitog. Maarang na nasunod. Kung masunod buwan, maarang na nimo. So guys, di arang naghanan dyan ka sanina ni Kim. Salamat sa gajo ate Josephine. Hindi na ko mga problema. Pangpalit. Hindi na ko mga problema guys. Nag-iswilang Kim. Sanina. Salamat ka Jote. Mga kuyas, mga gamit, di ana pod. Salamat ka Jote. Panghanda na mas Pasko, di ana, yung mga spaghettihon, di arang naghana ka Ajo. Kaya po din po macaroni, arang naghana ka Ajo. Danami panghanda ti sa mga Pasko puhon. Mga kana, biskuit na, itong baon. Ako guys, ana ni pang baon. Salamat ka Ate Josephine. Thank you so much ka Jote. Useful na ka. Salamat sa God Ate Josephine. Grabe ka mong pinaskuhan ti arang kasi kadaghan, buyag, arang kasi daghan na. Salamat ka Jote. Thank you so much. Di na guys, di na. Salamat ka Ate Josephine. Di arang naghana ka sa nina ni Kim. Di Dadala pa yung bag guys, di Oh, to yung shoulder bag og kari. Salamat ka Jote. Tulo ka bag. Na nagasuki pang lakaway. Yan, nindot ka Ajo. Salamat ka Jote. Nanaringkot. Nanaringkot sa mga kuya. Salamat Daday Rubik Cube sa nila. Iduaan nila. Kana, ganan si Kuya Gael. Bungan sa man mong ate. Salamat. Thank you so much, te. Ikaw, Ken. Salamat sa tanang pinaskuhan, te. Nganing abot. Grabe ka mga pinaskuhan, guys. Sarang dyan, daghana. Salamat ka, Josephine. Thank you so much, te. Sa mga pinaskuhan nganing abot. Grabe dyan, darang dyan, daghana ka, Jo. Daghana ka, Jo. Sa mut ng masanina ni Kim. Grabe, daghana. Salamat ka, Jote, di Kasi punda, atis. Ito pa si tablet ni Kim. Grabe, ginuo ko. Huwag kabutangan sa mga kalipay, te. Ano ako dito? TikTok na ko sa Kim, guys. Isa-tapos na natin Na humana ka dyan na magpang-unbox ang mga box ni ate kan sa Texas. Salamat ka Ate Josephine. Huwag sa imong tibok pamilya. Daghan-daghan ka dyan salamat Kami na sa gift ni ate na hurya. Pinaskuhan na ni ate guys. Na advance laman dyan abot. September na yung abot. So, dapat ni December. Kung maramang gihapong balansiha. Abot mga dari. Salamat ka Ate Josephine sa imong mga pinaskuhan Nabinas mga sikiting. Itong mga shoes. Kim, Kakuya Gael, Kakuya Kinkin, Kapapa Gabriel, topik kang idiboy, ugahua nga sapatos, salamat ka Adzo, sugkari nga, pinaskuhan ni atin ha guys, kari da, Kate Spade nga watch, salamat ka Adzo te, hugkaring sa, sang necklace te, salamat ka Adzo, di apadud, bracelet, sing, ag-arios nga ingani guys, ag-style, to ni Kim, hagi pasuo, salamat ka Ate Josephine, grabe jud, parang ka daghan ka dung, blessings nga gi padani ate dari na mo guys. Nga pasalamat kog dakos kahitasan nga moy nagkuan daning tanan, naghatag daning tanan. Nga sa Ate Josephine isang gihimo ni isang instrumento nga share na mo din ni. Grabe jud. Salamat sa kadtos kahitasan. Ang gadud ka grabe. Wa ko nag-expect may ngani guys. Mga ngani nga kanang kuan wa jud. Garap. Lingaw mis among vlog nga kuan nga na. So ate wa nagduha-duha og share si Ate Josephine guys sa isang mga blessings. Ay nga ni. Yung sa ating kanina dapat is December. So kaso ning abot man og September. So magi-open kay mao lagi tong may karton lagi nga nakatong usa nga nagkuan ag dishwashing di ay moy na buslot na hurot jud na empty jud ag kanang isa ka galon nga dishwashing. Saglaman to ana amo na abrihante. Sa isa pa ka karton di apod si Ja nabagak. So saglaman at least nangabot si Ja. Wa na okay na day. Danay batangan na. Ano na nisa guys, grabe ka jud. Parang ka jud namang lipada tanan. Salamat si Ate Josephine, grabe.
Super duper sa sinugdanan pa jud sa mong pag-vlog hantod karon diha na adjust ati kanunay adjust ati nag uban na mo nagsubaybay na mo ug nag suportahan sa ming ating maazo. Salamat tigado tig disipin. Grabe. Mana paabot mi te magpaabot mi sa imong magpaabot mi te sa imong diag sukod. Tanawa te gisukod ng kim magisang masanina arang na sa lipaza. Salamat kadto te. Unsa man kang ate be? Unsa ka ni ate disipin? Thank you so much kadto ate Josephine. Aga magrajang kanunay ikuante is aga rajang kanunay nga pangajos ginuote nga hatagan ta kanunay og matong panglawas. Labi na kamo na sa Texas sa imong pamilya, sa imong anak ug ni kuya ug sa mga papis dana. Mahinat ko tinga hatagan jud mo kanunay matong panglawas sa tangkaytasan. Salamat sa kadto ate Josephine sa imong gi-share nga mga blessings. Dana si Kim arang jang lipasan Kim te sa isang mga na kuan mga salina ni Kim. Ha? Ito, ipok na. Basra. May ipok nimo na dai daghang ipok, na daghang sanina ni Kim. So din ako magproblema guys og Asa ba to? nate di na jud ko magproblema to og pamalit. Ipok na. Wow, sexy da cute kadto. Tra, pangsuot ng Kim guys. Dana, salamat kadto te. Dia daghan na kadto ikuan guys, dai spaghettihon na mo para pang December. Sumabot pa ni December guys, kay padani ate lagi kay panglutuon ni December. Dadapod elbow macaroni dia. Oh. Abot ni December. Salamat kadto te. Toy ang mga bag, salamat sa kadto te. Grabe. Toy sa kabag, wala ko nag-expect that grabe. Parang mahalak adto, grabe te. Super duper. Toy tablet ni Kim, salamat kadto te kay dia. Di na sila mag-inilagay sa cellphone kay mag-TikTok siya. Nanay dyan kaugalingan. Salamat kadto ate Josephine. Sa mga gamit sa mga kuyas, gamit ni Kim, gamit namo, gamit ni Papa Gabriel. So, huay danghang habo guys. 8 ka buok habo. Katong 8 ka habo guys, atong i-upload og panghatag. So mo to guys, mga kuan kay i-share pa na tagaban. Yes no. So na dyan guys. Pero kaning maingan ni guys, kaning at taguan kay amon ni nga handa ini ka December. Elbow macaroni. Ayan. Nakaripod mga sagol sa spaghetti. Ngari ato na nga lutuon na ka December pohon. Darapod na pud may gamon nga mga ngari dia. Mga gulama naman ni apang lutuon. Salamat kadto. Salamat kadto ate Josephine. More blessings pa nga mobalik diha ninyo te. Doble pas imong gi hatag na mate, doble pas imong gihatag na mo. Daghan pagajud kadtong blessings sumabot ninyo te. Labi na ang matong panglawas sa tibok pamilya. Dati grabe jud guys. Grabe gipaningat gud ni maadto panguling sa mga doka box. Thank you so much ate Josephine. We love you. Amping mo tanan diha te. We love you guys. Mara na mga video guys. So salamat na human namig pang-unbox sa tanang box nga gipadani ate. Salamat kadto gud ate Josephine. Thank you so much sa guys ya. Ano na nito makita guys kaya ni Janice o. Nga man remembrance ni ate. Pati rin ka rin skate spade nga watch. Nagregalo ni ate. Pang ahang pinaskuhan. Salamat kadto sa ahang pinaskuhan te. Sa katong wow, are you stay tong Kim karya. Aga dining apang kuanan te, aga dining aampingan tanan nga imong gihatag na mo te. Salamat. Sa tanan-tanan nga imong gisalig dari na mo daghan kadtong salamat ti Josephine. We love you amping kanunay. Salamat guys sa pag-uban namo sa kada adlaw ng videos. Manghinat ko nga inyo gyapon ming ubanan sa kada adlaw, inyo suporta. Gikan diha ninyo. Salamat kadto sa mga silent viewers, mga viewers namo. Daghan kadtong salamat guys. God bless na tang tanan guys. Ug kung sa may amang nangadawat ron nga mga grasya guys. Manghina po yampo nga makadawat pud mo maingani guys. Labi na ang matong panglawas. We love you amping mo tanan. Bye. See you tomorrow guys.